mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniho mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man yung yatag na kumigo. Aw kong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay nagtulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher Malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Prinsesa Lerina. Apo, Lo? nga nung wa pa man ka matog. Gabi naman. Wapa ko do kaalo. Ay, pastilan. Sige makagtanaw sa dagat. Lo, Hmm, tinood ang ilang gingon. Nga daghan ang mananagat nga lalaki nga nangawa diya sa laot. Di na mabalik. Uy, tempa. Di ka man makadungog, anak. Di oo. Di sa mga nagtapok good. Ganina kay kadungog man ko sa ilang mga istorya. Pag-agi na ko. Unya, anong mura ka magnabala ka, ha? Ay, inki. Unsa man na? Nadlo ko. Kaya mudak ko na kulo. Nagat man dyan ko. Ang kuyawan Luki, kinabang kanap kaning patulgod gamay lo. Unsa man? Kinabang mawa niya ko ba? Kanon ko na ko kanang mga dagko kayong short, mga iyo ba? Ang siyopon ko na ko kanang mga lilo bito. KGB. KGB? Kinig yung bata. Baos lolo ah. Lo, uy, ayaw sinangad-angad lo. Tinaw na lo, nga mamatay ang lalaki nga managat di sa laod. Paminaw, ha, apo ko. Ganyan ako na minaw. Kaniadto, tinuod yun na nga dunay mga mananagat, nga wa na yun mabalik. O gituhuan nga patay na kini. Ha? Hala, tinuod yun di ay. Apan, dunay usa ka tawo nga naluwas siya. Naluwas? Og siya ang nasayod sa tinuod nga nahitabo. Mau ba lo? Lo. Anong naibaw man ka nga nasayod siya lo? Tungod kay ako siyang suod nga higala. Og iya kong gisuginlan sa tanan. Lo, pwede mo kong istoryahan lo? Ay, kinig Lo, yung lo. bata. Lo, Ayaw na. tawatan na ko yung mong naong. Di man ka mulingi. Sige na lo, sige na. Ay, katug na lang, katug na. Ay. Di noon ko makatuglo. Please, Lo, sige na. Excited akong mahibaw, Lo. Ay, Sige na po. unsam na. Uyugon be, uyugon be. Ay, mayusyos Sige ng na, Lo. purol ko, oy. Sige na. Unsam Lo, man yung sige bata. na, sige na. Sige. Sige na. Sultihan na tika.
paminaw. Yay! Mao kini ang gisugilon kanako sa akong suod nga higala. Nisobra na sila. Mga abusado nga mga linalang. Dili na sila mapugnan. Nagkanam og kahugaw ang kadagatan. Nikatap na ang polusyon. Dinhi sa gingharian sa Orion. Nganong ingon ana man ang mga tao? Nganong ani nila ilabay sa kadagatan ng ilang mga hugaw? Ang sakbot. Ingon man ang mga kemikal. Kita ang naalaot, nangasakit. Sama sa kong amangan. Tugod nila. Masakit ang mga gari. After na akong asawa ang mga anak. Usaw na lang kung hasta ko masakit. Mahal kong Eros, pagpakalig-on, nagkinahanglan pa kami kanimo. Urag, dili ako magdugay, mahal ko. Nagkaluyan na ang akong lawas. Masukol. Ayaw bigbiyain. Mikatap na ang gimikan sa tibok niyang kalawasan. Mao kinanghinungdan siyang kaluya. Ama. Ama. Unsaron? Na sila ang namatay, Prinsesa Lorena. Ha? Dagana na nga matay din sa tungking harian, inahang Rayna. Amahang Eros, unsay angay na tumuhaton. Huwag ako masayod, anak ko. Dili ko makahuna-una og tarong. Unong saon kini sa pagsulbad. Kaya nakatuto ko sa sitwasyon karon sa imong amahan. Dili ko makatugot nga mawa siya. Unsa akong buhaton aron maalim ang iyang balatian. Baliray na. Suway na to ang mananampal nga si Pugita. Oh, mahal nga Rayna. Suwayan na tog adto si Pugita. Muuban ko, ina. Gusto kong musaksi unsaon pagtambal si ama. Ayaw na pag-uban, Lirina. Dinhi ka na lang. Ayaw pagpataka og ato sa layong dapit, kay tingali og ikaw na usab ang maalaot. Makatagamtam ka sa kabangis sa katawhan. Ang ilang pagpanamastama sa kadagatan sa atong Pinoy-anan. Busa dinhi ka lang, Lirina. Pero ina, Ayaw pagpagahi sa imo, o Lirina. Larina, anak, ama. husto ang imong ina. Ayaw pag-adto sa layong dapit. Dinhi ka lang. Gaila, Mahal nga Rayna. bantayin si Prinsesa Lirina. Isumbong din ako kung magmagahi kini siyang o. Unsa to, mahal nga Rayna? Nabungol ka na ba, Gaila? O nagpabungol-bungol ka lang? Kuan, kining... Ayaw ko patuhuan ang estilo ni mo, Gaila. Nasayod ako ni Ana. Ayaw yung pagpagkasayop nga tabunan ni mo ang imong prinsesa Lirina. Kaysa panahon nga masayran ko, nga namakaka og mitabon sa ihang sayop nga gibuhat, lakip ka akong silutan. Ina, ayaw nagbuhata. Ayaw iangin si Kayla. Way makabot ka na ko, Lirina. Ayaw dungagi ang suliran karon nga atong giatubang. Kinahanglan nga maayo sa iyang balatian ang imong amahan. Busa ayaw paghatag og laing problema. Nasabtan ba ko nimo, Lirina? Oo, ina. Prinsesa Lorena, ay may maayo nga bisitahon na lang nato ang mga nagmasakiton. Ato silang pangumustahon. Malipay gid sila kung muduaw nila ang prinsesa. Maayo ka ng imo nahuna-unaan, Gaila. Usahay makatabang sad ka. Dili naman gud usahay, mahal nga Rayna. Kanunay man. Mahal kong Eros, muadto na kita ni Pugita karon dayon. Mahal kong kailani. Tanaan si. Matuman, mahal nga rin. Amping mo, ina. Ama. Ikaw sab anak, amping sa kanunay. Tuala sila. Kaya nga bitaw. O, kita, at tusap ta sa mga nangasakit, Prinsesa Lorena.
ato silang pangumustahon. Tana, Gayla. Maayong pag-abot talahurong Eros o talahurong Rainang Kailani. Akong pagyukbo ninyo. Salamat, Pugita. Ani kami kanimo tungod kay nakinahanglan kami sa imong panabang. Gibati ko na ang tumang kaluya, Pugita. Apan, nagmapugsanon kining ang akong mahal nga Rayna sa pag-ani kanimo. Tungod kay dako ang akong pagtuog pagsalig sa imong abilidad nga moayo og masakiton, Pugita. Gibantog ikaw dinhi sa kingharian. Sa kingharian sa Orion nga usa ka kamaayong mananambal. Nasiw magkamot ang kayuhan sa tumal hari, Pugita. Baling kamutan ako kutob sa akong mahimo. Ipahimutang ang mahal nga hari, Ansik. Oh, Pugita. Manghari, gunit ka na ko. Hinay lang, Ansi. Manghari. Nana, nahimutang na ang manghari, Pugita. Sige, anda mo. Kaluoy nila, Gayla. Luoy kit kayo, Prinsesa Lorena. Og matod pa nila, bisan unsa nila ilang gibuhat aron maalim sa ilang gibati. Apan wagit ka ni maalim, mahal nga prinsesa. Sakit kayo nga makita silang ingon anak, Gayla. Ug ang mga tao gyud ang mabasol ining tanan, sila gyud. Tana, Gayla, uban ako. Ha? Asa man ta, Prinsesa Lorena? Mura gibati ko kagutom, Gayla. Sa itong paglibot-libot sa mga sakop din sa kingharian sa Orion, nga mga masakiton. Kadiyot. Unsa ka na, Prinsesa? Dali, Gayla, doon ako. Prinsesa, unsa ka ni? Pagkaon. Mga unta, Gayla. Pero, Wa ka gutom, ha? gutom ay. Anya nga nung murag, nagduha-duha mang kaukaon. Tungod kay, dili kinikikan sa ato ang pagkaon. Ayaw ka pala ka. Ani ko din kanunay makakita og makaon kung pulan ko sa atong pagkaon. Sige na. Kaon ha, Gayla. Sige. Lami, oy! Lamig, diba? Ala, Prinsesa Lorena, ang ano ka? Prinsesa? Prinsesa Lorena, nasa ka? Prinsesa Lorena! Dili ako laton. Usa ba imong natuon, ha? Robot. Okay, pao. Patay gid ko ani ray na kailan ni. Gibauran bita nga dili mo abot sa laing lapit. Pero ni ata, unya, doon na pagid dili mainahitabo nimo. Dahil na nga ako ginawaan. Gayla. Ay, Prinsesa Lorena! Pasayluwa ko talahurong Rayna. Napuno na sa makahilong at kimikal ang dugo sa talahurong Eros. Dili na ko makahimo sa pagluwas kanina. Dili ko makatugot, nene. Dili. Wala kita mahimo pa, mahal ko. Yawato na lang nato. Ngamugihan na ako kanina. Dili
mahal ko. Ayaw pagbiya. Ayaw. Prinsesa Lorena, Prinsesa, isukan ni mong naton. Sige na, isukan na. Ayaw kawas Kayla. Hilipong na ko. Laing gitong imong naton, mahal ka Prinsesa Lorena ba? Binuhatan na sa to sa mga tao nga nagpataka og labay sa kadagatan. Usa man kahato. Napaspas man kaayo yung nagadaot nimo. Kayla. Mahal nga prinsesa, ayaw binuang diha ha. Mapatsyat at ko anis mahal nga Reyna ba? Sabi akong buhaton na ni Hoy. Mahal nga prinsesa Lorena! Nakuyapan siya! Mahal nga prinsesa Lorena! Mahal nga prinsesa! Mata! Mahal nga prinsesa, maluoy ka matain taon. Patay manggit ko anis mahal nga Reyna ba? Usa na itabo. Mahal nga Reyna! Lirina! Usa na itabo ni Lirina? Ha, Kayla? Unsa? Mahal nga Reyna, pasaylo ako. Nakasa ako. Pero niyo ko lang, mahal nga Reyna. Unahan na nato sa pagluwas si Prinsesa Lorena. Ansi, dada si Lirina sa iyahang takubo. Ug ipahimutan kini. Pagdali. Ano na yun, Malirena? Og kamo mga nukos, bantayin ninyo ang hari. Og ikaw, Gahila, uban ka na mo ni Iho Ansi. Matumal, mahal nga Reyna. Paglay. Oh, Ubay-ubay kag kuharon? ani ah. Sakto-sakto sad. Aw, Ikaw? okay na sad. Igo sa gid nga makahalin og magkakaon. Ooy. Kalipay na ito ni mananagat nga. Naagil ba? Makakuwag isda bisa gamay basta naalang yun kay sawa. Mao gyud. Sus, mga tapulan, dagko. Tapulan, di kay mo, oy. Di mo makamang maglabay inyong mga basura, oy. Pulo! Ilabay Ay, ng basura sa dagat. pastilan. Saba agin akong asawa, oy. Usaman mo na. Magsige pa nga saba sa akong mga anak. Sayo pas buntag. Ana gyud na. Swerte-swerte naman na. Papangan ka na ba? Makaasawa kag sabaan o makaasawa kag hilumon. Mao lagi. Watay kapilian. Makaasawa sa hilumon. Maglisod tag-an. Kung nasuko ba wa. Nya kuya sa kay masuko ng mga hilumon, oy. Ha? Nga naman. Aha, talit malang pamaak. Ikaw ay pagminyo na, oy. Ay, onya na ay. Ibitaw na lumba. Akuyawan ko ka nang makatiming tag batig-batasan ba? May lang makagwanta ko pero dili. Mao. Padong yus pa nagbuwag. Diya ang laay. Mao na. Onya ra ko ana oy. Siniguro ng imo da, Bayronel? O siyempre. Ino ang tinuod. Kaminyo ang nagid ko. O pala na ko makita ang babae nga mutakdo gyud sa akong gipangita. Na! Mao na kalaki ha. Matiguang ka na. Bahala na. Basta di lang ko magmahay. Taba. Oh. Nanbi ato ba? Awal ko do? Ito mas dagat itong dapita ba yun? Awa. O bitaw. Nakaagi ko dito. Itong bitaw kaayo. Tungod mangguna sa chemical na ng pabrika diha. Nga nara sa dagat padung ang ilang drainage sa chemical waste. Mao lagi oy. Abi mo, dili ba kay kanalang pabrikahan nagbuhat na? Daghan na sila oy. Uy, daghan mo lang. Mao na nga kita usab nga makakaunog isda, medyo delikado sab kaayo. Kay wa ta mahibaw. Nakainom na sila sa chemical nga mikatap na sa dagat. Wa pa sa madungan na sa tong LGU eh. Aw. May buhong pa man ka. Ay nagkaibungan na. Nibaw na ka. Ang gahom sa padangog ba? Di ba? Mausab, dali sa ta sigurado. Mahimong sakto ka, o baka ha. Wa lang yun magpakabana ang atong lokal nga kagamhanan. Nganong nahitabo man kini ninyo ni Lirina. Anak ko.
Luha sa imong amahan ang nagmasakiton. Mahal nga, Reyna. Mapamabalikas pa ni Muot ang mahal nga prinsesa. Ikaw ang mabasol ni Inigayla. Diba? Ipahimangnuan man ti ka na dili ka mo muadto sa layo. Labaw nang dili ka mo muadto sa ibabaw nga dapit sa kadagatan kay delikado. Hugaw na kayo ang kadagatan nga atong gipuy-an, ang atong gingarian. Ipanamas-tamasa na kini sa mga tao. Ug labaw sa tanan. Binuangan mo sa mga tao kung ila ka mong makita. Dasaylo ako, mahal nga, Reyna. Wahina ang tanan, Gaila. Naalaot na ang akong anak. Huwag ka maminaw ka na ko. Huwag mo bantay ang imong prinsesa. Ako masyagibadlong, mahal nga, Reyna. Pero... Ayaw na pangatarungan, Gaila. Ihuan si. Malaray na. Huwag na maglihok ang akong anak. Dili ko makatugot nga mamatay siya. Tuwa si Pugita. Paaniya siya karon dayon. Matuban, mahal nga rin. Lirina anak, pagmata. Lirina! Ayay, murag dag-uman. Kung saan man hinako. Kinahanglan na bagit nga managat ko ron. Aron doon nga mabaligya si nanay. Bahala na. Managat lang ko ron. Tanaw na ako, murag mapalid naman sa hangin ng daguma. Si Paklay ka? Managat pa ka ron? Ronel! Uy, niyagi din si Paklay ay. Clay, adto na ta! O, sige! Subo nga palandoongon nga nakakaon siya og kamay plastic nga adunay chemical ini. Og mao kini ang inungdan sa iyang kahimtang karon. O ganong ingon og samigahi ang iyang ikog. Pugita. Nag-anam nag-epekto sa iyang kalawasan ang hilo sa chemical. Payo gani kay atong nadali og natabang pa nato nga dili kini mo katap sa tibok niyang kalawasan. Sama sa mahal nga hari. Ug unsay may tabo sa kong anak, Pugita. Aduna na ako'y gitambal kaniya, mahal nga Reyna. Apan, dili kini karon-karon dayon nga mo epekto kaniya. Sa pagkakaron, pasagdan una nato nga mahikatulog siya. Kaluoy sa kong anak. Luwas sa intahon siya, Pugita. Maluoy ka. Ayaw kabala ka, mahal nga Reyna. Luwas na siya sa kamatayon. Apan, magpaabot na kita nga maulya na gid siya sa higpit. O, magamat ko na siya sa bot. Ay, salamat intahon. Ay, salamat. Salamat, Intaon. Salamat kayo. Daghang salamat, Pugita. Walay sabayan, mahal nga Reyna. Oh, ngano ka, Pugita? Oh, Uy, Iyon, sa naluya ko. oh. Dili doon kini nga doon na laing dili maayo mahitabo, mahal nga Reyna. Usay buti mong ipasabot, Pugita. Ang mahal nga hari. tingano. Kay nga nung mahal nga hari, Tingano mahal nga. Malari ha, Pugita. Gano? Usay buti mong ipasabot, Pugita. Anak ka mo. Ato, ang mahal nga hari. Tanawa pa, Clay. Daghang kayong naglutaw ha. Nga basura sa dagat, tanawa oh. Maoy na! Grabe ha. Hay, nao! Itong king dagat, napuno sa city. Saon ng mga tao nga matapulan mo kayo. Dili mo kayong labay basura sa saktong lugar nga labayanan. Takal ang labay. Malagi. Iditsol itchas dagat. Nao! Hasta ilang hugaw na. Paita. O yun. Napinagay. Nagpuyo, naradol sa dagat. Ang umag ganang bahay gani.
nasanapan na sa tubig sa dagat. Hay. Ang uban sila ba, no? Pwede lang sa mga maayo, ha? Kanang kasapaan, ipanglabay mo rin ang basura din, ha? Iniganod sa baha, paingon mga sa dagat. Sigurado yun. Puno agad sa basura ang dagat. Ay, mao lagi. Nya, sao man na. Wa man tay kontrol ana. Naanda naman na sa ubang tao. Pwede lang sa ubang nga mga tarong. Hay. Asi. Paspasan na to pagpadagan paklay. Aron nga dili ta mautuhan. Sige. Mahal kong Eros! Anong nibiya ka man? Ayaw na. Dili pa ko andam. Dili pa! Eros, mahal ko. Anong mibiya ka man? Ayaw na. Nagmasakiton pa ang imong anak ka si Lerina. Grabe kini nga pagsuway ka na ako. Ayaw kong pasag di mag-inusara, mahal ko. Eros. Naluoy ni Prinsesa Lerina. Mointang siya kalibutan sa nahitabo sa iyang amahang hari. Mo siya kalibutan nga patay na kini. Gayla, ipahibaw sa tanan ang kamatayon sa mahal nga hari. Matuman, mahal nga Reyna. Mga paso po kanimo, mahal nga Reyna. Kailan ni? Kusog sa dugdug o kilat. Nagpasabot lang kini. Nga miduyog sa kasubanan ng kalangitan. Sa kamatayon sa mahal nga hari. Magpadahin ko, bisangon ka na ako sa mahal nga Reyna. Paibawon ko ang tibok kinharian sa Orion. Nga namatay na ang mahal nga hari. Nasayod ko nga kitang tanan. Nasubo kaayo ni ining hitabua. Nawagtangan na kita ko sa kabuutan og maayo nga hari. O gipatawag ka mong tanan sa mahal nga Reyna. Nga moadto karon aron sa pagduyog sa kasubanan sa tibuok kinharian sa Orion. Tara ka mo! Ataw na to ang mahal nga rin. Ipatawag kita sa mahal nga rin na! Bubalik ibigay mo, Gayla! Sa'y nahitapon ako. Ano nga? Gusto ko. Nainumdum ko. Naulian ako. Naulian ako. Nilihog ng akong ikog. Nagahimon ako sa pagbangon. Mulangoy ko. Ug makalangoy na sad ko. Gaan ang akong pamati. Wala ko maluya. Naayon ako. Naayon ako. Ay, time na. Nganong mingaw din sa kong lawak. Ako ramang usa. Uway nagbantay na ako. Uway nagbantay samtang nawagtangan ko sa akong panimuot. Aasa ka sila? Hala, kakusog sa dugdug og kilat. Tingalig tuwa sila sa ibabaw nga bahin ining kadagatan. Musak sila sa kusog ang dugdug og kilat. Muadto ko nila. Ay! Hala, naglain man ang panahon. Tanawang dago mo, baga kayo. Yung kusog kayo ang dugdug, Mau lagi. kilat. Delikado ni Ronil. Magkawanon da, la. Ito na! Ayay, Agoy! Ni bundak ng uwan. kalit da. Mamauli na tapaklay. May pa! Huwag mati mahimuan eh. Mao gyud, mamauli na ta. Tara. Na! Basta na. Tara ba paklay? Tara, atul ta. Oo, sige!
Susugod yung bawal, Bayrunil. Ayaw buwag na ko, ha? Sunod yun! Okay, okay. Sunod ako nito. Ay, pastilan! Agay! May pagbuatan mo. Pupadayon ng panagat na. Oh. Uy! Asa itong bangka ni Bayrunil? Uy! Hala! Wala naman sa Bayrunil! Asa ba yung bangka? Ay, man siya! Agay! Kakusog-gusuan, oy! Ginoo ko! Ay, mas Bayrunil! Nawamang yung bangka! Bayrunil! Ronel! Excited ako nga. Magpakita nila nga naayon ako. Hala. Unsa man ang... Hala. Tao man na. Nalunod siya. Ako katuon. Hanya. Naluwas na ko siya. Anan ako siya ibutang din sa lapad nga bahin sa bato. Hey, nahimutan na siya. Pero, hala, buhi pa ka siya. Akong sasihon. Murag buhi pa siya. Masakay ko buhaton ini niya. Gusto, buhaton ako ang among pamaagi aron mabalikan siya sa panimuod. Luwason ko siya. Nagamat ko na siya. Nilihok na siya. Sino? Ha? Kataw! Shh! Ayaw pagsakit. Dili mo ko dautan. Dili ko manghilapot. Pero usa ka kataw. Naibaw ko nga nakalitan ka sa imong nakita. Nagkasabot ko nga malihisang ka. Kaya managlahi ang atong baygon o kitsura. Apa dili ko daotang tao. Nakita ko ikaw nga nalunod pa ingon sa ilawom sa dagat. Gidali ko ikaw sa pagduol o gidadi ni sa ibabaw. Imo kong giluwas? Salamat kaayo. Daghang salamat sa iyong pagluwas nako. Busa ayaw kahadlok nako. Usa ako kahigala. Ug dili ko magbuhat og daotan nimo. Busa ayaw kahadlok nako. Kanindot siyang tingog. Ug nindot kayong iyang mga mata. Gamay ang iyang naong. Ug butan kay sig naong. Mituo ko nimo. Gani, imo kong giluwas sa tino nga kamatayon. Kuno ka pa, hayan, nalunod og namatay na gid ko. Mao nga, utang ko nimong ako kinabuhi. Daghang salamat, higala. Ako di si Ronel. Ikaw? Ako si Lorena. Lorena? Kanindot siyong pangan. Salamat. Ikaw, Sat. Nindot imong pangan. Kanindot siyang pahiyong. Unsa kita buang nga nalunod ka man? Usa ko ka mananagat. Nanagat mi sa akong higala. O sadyang kalit nga midugdug o mikilat. Mikusog-usab ang sa pagkalit ang bahod. O niya, nakadesisyon na lang may sa pagpauli na lang. Samtang nagdagan ang among gamayng bangka, kalit ko ngaghihapak sa kusog kaing bahod. O nahug ko sa kong bangka. Ug tingali, nawagtangan ko sa kupanimo at hinungdan nga diretso ko nga mitidlom. Mananagat di ay ka. Oo. Mamanay among panginabuhian namong mga pobre. Kung dili may managat, dili may makakuhag isda nga among ibaligya og para pangonsumo. Ngano, Lirina?
Uwa, kalit ka kong nasubo sa imong gisulti. Ang among kaliwatan ng mga isda mo inyong gikaon. Pasensya na. Pasaylo ami. Huwag kay angay nga pangayuan o pasaylo bahin, ana. Tungod kay mao ka ng ilang kapalaran. Ang mamahimong pagkaon sa mga tao. Kung moabot na ang gikataktang adlaw nga sila mamahimo ng pagkaon alang sa mga tao, sila na mismo ang mutukyan sa ilang kaugalingon ug mopaibabaw sa kadagatan aron inyong makuha. Mao ba? Oo, mao ka ng ilang kinabuhi, ang ilang kapalaran. Apan dunay mga bangis na tao nga ilang apilon sa pagkuha ang mga gagmayng isda nga dili pa unta angay ug dili pa kapanahonan nila. Pasensya na mo ha, Lirena. Unsa pa may inyong panginabuhian gawa sa pagpanagat? Wa. Maura gid ni. Og way kuha, way makaon. Oh, kaluoy. Sige lang. Higala naman ta. Tabangan ta ka. Ha? Tinuod higalang Lirena? Hala, wala si Prinsesa Lirena din sa iyang takubo. Patay, hain man ka siya. Unsa man kayo naitabo niya. Unsa may ako nga ngayon buhaton ni Ron. Prinsesa Lirena, hain ka! Prinsesa Lirena! Wa ba ka siya hilap din hi? Samtang wa pa siya panimuot. O baka... Prinsesa Lirena! Prinsesa Lirena! Naulian ka na! Naayaw ka na! Pero, diin ka pinaikikan. Una sa tanan, malipayon kong ibalita nimo nga maayon ako, Kayla. Magkalangoy na kog tarong. Maabot ako sa ibabaw nga bahin sa kadagatan. Unsa? Naabot ka sa ibabaw nga bahin sa kadagatan? Oo, Kayla. Og doon ako'y naluwas ka tao. Unsa to? Muragwa kay ko makaklaro da. Unsa to imong giingon, Prinsesa Lirena? Na ako'y naluwas ka tao. Nalunod siya, og ako siya giluwas. Ako siyang gida sa ibabaw, og gibutang sa dakong bato. Unsa? Huwag ihapon ka makadungog, Kayla. Ay, nakadungog na, Prinsesa Lirena, pero dakong sayop ang imong kibuhat, Prinsesa Lirena. Sayop ba ang muluwas og tao? Dili sayop ang muluwas. Apan sayop kay tao ang imong kiluwas ug nagpakita kaniya. Angay kang masayod nga hugtanon nga gidili sa imong inahangray na ang pag-adto sa ibabaw nga bahin sa kadagatan ug likayan ang mga tao. Ha? Kinigumikan sa iyang kayugot sa mga tao, mahal nga prinsesa. Kay silang hinungdan sa kamatayon sa imong amahan. Unsa? Unsay kamatayon sa akong amahan? Patay ng imong amahang hari. Patay na si Haring Heros. Dili na tinuod, Kayla. Dili. Ama. Salamat kani Anika sa tong abutanan dinhi sa dakong bato, Ronel. Di ba misaad man ko nimo nga way biya ay sa atong panaghigalaay? Labi na karon nga subo kay ka sa pagkamatay sa imong amahang hari. Taod-taod naman tuod ang mga pangitapo. Pero dili na ko malikayan usahay nga masubo ko. Pero salamat kani Aka. Muhupay sa akong kasubo. Tuod ay. Salamat kay sa daghang isda nga imong gihatag niya itong miyaging simana, ha? Daghang kay kuha si Bay Paklay adto. Ni saad man ko di pa nga tabangan di ka. O dili pa na baong. Na ako ihatag nimo. Perlas. Espesyal ka na ang perlas. Kay ako juga nang gikuha gikan sa kinailaw man sa kadagatan.
O gikuha ko kana sa pinakadako nga takubo. Hala. Wow, kanindot ini, Lirina. Dako ka nagpresyo kung ibaligya ko ni. Mahimo ko ba ning ibaligya? Aron nga makatukod kong negosyo? Kung mauna, tagaan pati ka og laing perlas sama ana. Tinuod. Oh, kuhaan ti ka ilawom sa dagat. Salamat kay Lirina. Hulog ka gid sa langit. Salamat kay kaayo. Kining tuod ay Lirina. Kining balik niya dinhi ugma sa gabi ha. Magkita ta dinhi. Kay daghang kay bituon ugma. Ug naa say bulalakaw ugma sa gabi. Bulalakaw? Kung makakita ka ana nga mahugik ka sa langit, gitawag na og falling star. Dayon, muwis ka. Wish? Oh, wish. Kanang bang, kan ba? Tayong pahaon sa oblin ako sa pagpasabot ni mo, ha? Ay, ka na bang nakay panganduyon ba? Nakay pangayoon nga hindi ka kita ni mo sa bulalakaw, matuman ko na. Tinuod? Sige, muani ko ugma sa gabi. Gahi ka gyud og Lirina. Diba, nga hugot kong nagdili kanimo, kaninyong tanan sa pagpaibabaw sa kadagatan? Ang tanan din sa gingharian sa Orion nagtuman sa akong balaod, apan ikaw misupak ni ini. Wa man ko'y kibuhat ka dautan, ina. Nagkikita naman ko sa akong higala. Tao siya, Lirina. Tigalig na limot ka, nga sila ang hinungdan nga namatay ang imong amahan. Maunggig kasilagan ko ang mga tao. Bantayin ninyo ang iyong prinsesa. Dili siya pwedeng mo biya dinhi sa iyang lawak. Nakasabot ba ka mo? Patuman, Margarita. Apan, ina. Igo na, Lirina. Bantayin ninyo siya. Gayla. Gayla, tabangi ko. Mahal na, prinsesa. Pasaylo ako. Sige na, Gayla, karon lang. Nisaad ko ni Rodel nga magkita mi karong gabi. Kay iya kong patanawon sa dagang bituon karong gabi una. O pakiton ko niya sa bulalakaw. Sige na, maluoy ka na ako, Gayla. Ayaw ng pagsaba ni Ina. Mubalik na lagi dayon ko. Mahal na prinsesa Lirena. May ganyan kinisugod si Gayla. Nakalingkawaskin ko. Haniyan ako sa ibabaw. Inaana si Ronel. Kayo ba? Anong nasi mga kauban? Nasi mga kuyog? Siya ramang ginunta ng usa kung magkita mi pero karon nga nung... Oh. Oh. Mayroon. Wata. Parang ako, dili maayo na yung gibuhat. Sama ra nga, traidor ka niya. Ako magdahong nga makabuhat ka inin ako. Imo ko kitraidor. Iyan kong si Kupon ka umali ang iyang mga kuyog. Bayer, ayaw na ipadayon ba eh? Luoy kasi nana. Nagkailan ako ang usa. Panaloy siya na ako. Maayop pa siya. Pero si Rodel, mubiyan ako din eh. Oh, tanawa. Siya na to. Bisawang siya ubalik. Ayay. Nagkabantay masiguro. Dalian ninyo. Kamong mga nagbangka nga nas palibot sa dagat. Ilabay ang inyong dinamita. Samtang wa pa sa makapalayo. Pagdali. Oh,
Sige. Wala! Ang palayo, Lirina. Paspasing paglangoy. Anong dili ka malaot na? Sige! Kagusog sa buto. Kadagahan. Paspasan ko pa ang paglangoy. Nego! Oh! Nego! Oh! Gipatay ninyo ang akong anak! Magbayad ka, tao! Ikaw ang ipatay sa akong anak! Magbayad ka mong tanan! Kamong mga lalaki, mahiagom kamo sa akong panimaos! Magbayad mo! Lo, sumpayin at ang imong istorya na ako, be. Please. Mandamit ko sa akong assignments. Ay, kinig yung apo ko. Di yun mahimutang. Sige. Mauna to. Isa lo. Malingkod sa ko. Lingkod dito ka. Ay, kinig yung apo ko. Di yun mahimutang. Nahala sige. Mauto sa kasuko sa inahang Reyna sa pagkamatay ni Prinsesa Lirina. Kutob sa lalaki nga managat, dili na mahibalik o dili na yun igkita pa. Sama sa kong higala nga si Ronel. Apan, doon na ako'y bagong nahimong higala. Gingalan og Gayla. Og siya ang misugilon nako sa tanang nanghitabo sa gingharian sa Orion. Mga bata, natapos akong aso ninyo ning si Brown na nga nakuduan. Prinsesa Lirina din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan sinuwat ni Miss I. Bertudaso, si Ma'am Ingrid Bertudaso. Ang atong direktris sa ating Martes Parbal Boris. Ang atong spinner, Kuya Joel Binciam Niger sa Bien Aqua Refilling Station. Soundman, ang tagiya sa Bangisinaw dishwashing liquid, si Kuya Ricky Bangis Garing. May atong soundman karon. Atong audio editor, si Kuya Ariel Macau, ang tag-iya sa Iking Binding and Roof Installation. Kinitalan, dali ka na to sa Arimen Drama!